Trabaho na ka, Ram? Oo. Ka taod-taod lang gid. Taod-taod lang ko nagsugod og trabaho. Trabaho na ka? Trabaho na siguro ko kay wa pa ko ako. Oh, na alas 3. Oh. Tubig-tubig raman lagi taron. Ah, siyempre, water is life. Di naman tatong chicharon kay makadaot ba yan, high blood ba ingon ka. Ito, oh, nagyud ka nako nga maka-high blood ang chicharon. Siyempre, motuod jud ko sa imo kay you are better than me ba ya gyud. Sana all. English to ah. Sana all. Banat inom tubig. Dapat daw sa isa ka adlaw, minimum of 8 glasses. No? Ay, Pero kung mas maayo gyud moabot og 12 glasses kay para limpyo imong kidney, ana layo ka sa sakit. Tabi nag mag-diet og mag-exercise. No. Kadto na to ng 12 glasses a day sa. Kaya sayo na kayo na eh. Kaya ra na ko na. Basta para sa health wise. Eh? English to ah. Tama, bangat. Lawang, na-approve na ko sa Sanwang. San? Say san? Sun Life ba? Katong insurance company. Insured na ko. Sun Life Insurance? Ah, siyempre. Insured na. Lo. Salamat sa Ginoo, insured na ko. Mao na approve la diay ka. Kinsa kay imong mga beneficiary ato sa mga bata man, no? Mo? Beneficiary imong kuan gyud concern ka sa ano ko. Mga bata ba ito yan ba ikaw mga Loy. bata ba? Imong bata, ikaw ang beneficiary. No? Ko ka, di ka mo to, no? Sa Anali Aridido, no? Apil pang middle name na, Deliso. Anali Aridido Deliso. Abi ko. Tanawa pilay ma kuan. Ah, ayaw lang isulti na. Ah, lagi. Kay ko. Di man Kay ko di isulti nga to im. Oh, isulti na ako noon. Sobraan ba din Ah, mo istorya eh. Gamay ra pa dai. Ah, Grabe, ah, dai. May kay ko, ah. Kay siguro ng gantas mga silingan. May kay nagsalig na dai ka nako kay ako may imong beneficiary. Salit, oy, you are better than me, baya gyud. Ah, sana all. Yes, all days gyud ah, all day long. Dali lang. Murag Rexona ba? Asa. Si Kalingaw kay trabaho sa ako kalayo. Isod ko na ba? Adjust, adjust, ang buhat sa akin kalibo. Dali lang ha. Wah, chicharon. Pag sure ba, ingin ka makadaot ning chicharon, maka-high blood makani. Ay, tanawa oh. Bag-o ra gyud ko nag-search. No? Wala ka nagtan-aw na ko. Ano ba Walay? nagsugod og trabaho? Salit ba ko sa Pakita inyo ha? gid nimo sa akong ano sa akong research so. Karon lang gid ako bago lang gid. Di tayo makadawat ang chicharon, bahalag daghan nimo kanon ani. No? Basta na eh pares ko. Pag sure, uy, Oh, pag sure ba kay oh, tanawa. Oh. Ang kapangaog imbis kay gibawal ang purga gihapon ning ko kay makakuan gihapon sa Ay, ang coke, bawal kung way pares. Paresa na siya. Kinahanglan pares day ang ko og chicharon. Unahon na Amo? chicharon. Ay, ang Sa ato pa makataas ni life. Ay, Mura pa rin water. murag ana yun. Oo. Oh, chicharon. To. Sa ba? Pag sure daw kuno ba? Kay isalig na bagid baya ko sa imo nga makadaot ng chicharon. Ay, Murag sayop to sayop. Sayop. Kani may sakto. Kaya itong niagi, wa man gud to'y pares ko. Parisa nagko. Kalit man gud pagbasa na ko sa insurance ni nagkalit man nagkamayo ng Di, kay Chicharon? na timingan man na mo ko'y pag-search nako kay kakanon man mo kog chicharon mo tong nag-search ko karon kay ingon man na di man day makadaot kung parisag ko. Pag sure ba? Basin gusto lang nimo nga ma ipat ko kay kita ka sa akong kuan. Ay, pag inana. Wag ko yun, na inana. Unsa man? Dili na huna, kuan na pagbati. Dili eh. Unsa yung gusto sa danon na niya lang. Sure ba? Like, unsa yung mag-antalata tagbaka? Ah, baka pa yan. Magahibat. Grabe, biskan puro magita ito anong ginaiwa. Humba, humba. Na, umba na sa mo. Litson, litson baboy. Paggaragarawang mo ting seryoso to ang bangod. Dili ba kay gusto ko mag-celebrate nga na approve na ka. Sa may mo gusto kuan pag dili ra na. Lilat ang baka. Ah, humba. Pwede po limpuwang. Patawa ka. Mga vlog na lang tanan. Atak. Pag sa bang bang. Ay, pagyain nagsabot pa. Joke ka ito na. Matay. Pampatay mo na tanan. Ay, wala. Nakadangog lang ang insurance company nagkalit. Joke. Ay, klaro ay.